Mayong odto sa tanan. Ako din si Christopher Corda. Mga yung taog tabang sa scholar kay gusto jud kong eskwela mag-criminology ko. Ay, tabang. Kay lisod kayo lagi among kahimtang. Kaya akong papa masakiton. Akong lolo ay gamay. Magsige na lagyaw-yaw. Kaya po akong igsuon. Kabot, daon sa ni. Nakabarog. Kapoy usa, magsigil lang po tabi siya ra. Oh. Mauming pamilyahan, alisod yun kayo. May nalang ganit na usan ako kamaguang, kay may namukaon. Bago po nawasan. Manta, maluoy mo na mo. Kami yung taong pamilyahan, maluoy kayo. Dahil yung taon, no, may gamay, siya yung taong ngisi. Ang lolo dahil. Akong lolo. Muna niya akong papa, oh. Manindahay nagsiyabu sa una. Right, pag yun.